katapusan. Usa salamat sa Ginoo taknas kabuntagon igsoon higala sa imong pagpaminaw. O ning taknas kabuntagon ang imong kinabuhi, hallelujah, na imong ihalad sa Ginoo, na ginampulong sa Ginoo. Dili niya kawangon ang imong pagpangabutlay. Nagpasabot kini nga bisag unsa imong gibuhat para sa Ginoo, kanang tanan gitali na dito sa libro sa binuhatan. O tungod kay gitali na sa libro sa binuhatan mga kaigsunan, mao kini nga imong naon pag-ayo nga kining maong pulong hallelujah nga imong nabati karon gikan sa balang kasulatan na si Kristo namatay alang kanimo ug alang kanatong tanan. Usa sa iyang kamatayon ibabaw sa krus igsoon pasalamati ang Ginoo niya. Hallelujah. Nganuman tungod kay dunay katuyuan kining tanan alang sa tong kinabuhi. Usa di taknas kabuntagon igsoon salamat sa Ginoo sa imong pagpasalingkod. O sa mga kanunayon ako nagadasig o nag-auhan nga ninintaknas kabuntagon imo ang madaugon ang imong kinabuhi diya kang Kristo. Tungod kay ang imong kinabuhi imong gihalad kang Kristo nagyon ang pulong sa Ginoo. Bisag kinsa mutugyan sa iyang kinabuhi diya kang Kristo Hesus. Hallelujah. Dili kayo niya kawangon ang tanan nimong mapaghago o ang tanan pagpangabudlay. Mao nining panahon na igsoon salamat sa Ginoo sa imong paghatag o kay gayunan. Dagan karon mga kaigsunan, hallelujah, nga nagapaminaw sa ato ang amang sa mensahe. Nagapaminaw nato, hallelujah, diya sa kanginan. Buta ingnon ko ikaw, igsoon higala, imong pamilya, sa imong pagpangalagad, kung ikaw karon ilang ka sa Ginoo nga ang Dios nimo buhi gamhanan, imong alagaron hangtod sa kinatapusan gutlo sa imong kinabuhi. Ingnon ko ikaw sa ngalan sa Ginoo. Hallelujah. Kining tanan ikalipay kini sa Dios tungod kay ang tibuok panimalay nangalagad sa Ginoo. Mao sa nga nitakdas kabuntagon igsoon sa imong panahon. Ayo kalimti ang Ginoo. Masamata gawas sa kahangin sa imong ilong. Hallelujah, dili ka na imo, iya ka na sa Ginoo. O tungod kay iya ka na sa Ginoo igsoon mo kini ang imong pamalandungan. Salamat ganito sa Ginoo nga wa ta magtangkil og oxygen naglakaw ta gawas ng makaigsunan kay kung naa pa ta sa balatian o naa pa ta sa kagunanan kasakit makaigsunan. Hallelujah. Daghan sa mga tao karon nga natambal balay tambalan makaigsunan nga ang ilang gininhawa nagadepende na lang sa tangki sa hangin. Apa na inom ko'y kamagaigsunan, ikaw karon nagawas nun karon nga nagaginhawa nagalakaw-lakaw sa imuhang pulong sa imong kinabuhi may igsoon. Ang pulong sa Dios naging din ganyan pulong ni Kristo na diha ang kagawasan. Igsoon ni takas kabuntagon, salamat sa imong pagpaminaw. Salamat usab sa imong paghatag nining mong panahon. Praise the Lord. O nining panahon na makaigsunan usbod pag-ingon. Hallelujah, ganun namatay si Kristo alang kanimo. Ganun namatay si Kristo aron mapasaylo ang imong sala. O pinagis ka sa iluanan sa imong mga sala, hallelujah, magkabaton ka kinabuhi diya sa Ginoo. Mga dalay ko nga ang sa Dios ng takas kabuntagon igsoon sa imong pagpaminaw. O wala na bulabal, hallelujah ini. Busa ang pulong sa Dios mga kaigsunan, ako kay ning ipanasig alang sa matay busa nga nagapangtalingog sa mga pulong sa Ginoo. Na ikaw karon nga naa karon sa imong panimalay, naa ka siguro sa imong nataran, nagapamismi siguro ka sa imong hallelujah, sa imong mga halaman. So ninon ko ikaw, hallelujah, pasalamati ang Dios. Yung taklas kabuntagon ang akong pamilya di na San Pedro, makiigsunan karon nagapagtalingog sila sa maong radio o salamat sa Ginoo sa maong ilang pagpatalingog. Kaya kining ilang pagpaminaw karon sa pulong sa Ginoo, ilang nabamautunan ang malipayon nga kinabuhi. Kawayon ang ngalan sa Ginoo. Busa ni taknas kabuntagon igsoon pasalamatan nato ang Ginoo. Hallelujah. Sa panahon nga diin kita magpamalandong makaigsunan o hatag sa ato ang panahon diya sa Ginoo. Atong makita makaigsunan nga ga-invested time orasan sa ato ang pagpaminaw. Busa sa dinha nga maminaw kita sa mga pulong sa Dios mga kaigsunan, mao kini ang panahon sab nga imuhang masinati ang mga pagtulunan gikan sa balaang kasulatan. Pasalamatan nato ang Dios niya. Busa ang ingon sa balaang kasulatan, ako ang maayong magbalantay, walay nakulang kanako. Kadaghanan sa mga tao karon mga kaigsunan, hallelujah, nagsalig sa ilang kagalingon, sa ilang kagaling diskarte, sa ilang kagalingon nga mga
paningkamot. Hallelujah, apan ang tanan makisunan kakawangan. Pan ko ng Diyos, hallelujah, mo yung magbalantay, sigurado kita tanan. Nadili kita niya kung sagdan. Ang Ginoo kanunay, hallelujah, nagatiman ka na to. Sa atong kinabuhing suon, sa atuang pag-alakaw nini ang natan sa kalibutan nga itong ipuyan mga kaigsunan.